1 Thessalonians chapter 4 and verse number 13. One verse lang na itong bason karon. It's going to be a little bit of a Bible study this morning. It's a very unusual message. 1 Thessalonians chapter number 4. Thank you, young people, for that song. I do like that song. I really like that song. So, 1 Thessalonians chapter 4 and verse number 13. Kung nanasa, amen? Tanamanindog paliw para sa pagbasa palong sa Diyos. English una, pasay kaduha. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Kinsa na inumdum, unsay pasabot sa sleep dere? Them which are asleep. Nakastory ka ba yun sa natulog ra na yung mumata? Unsay pasabot sa katulog niini? Kamatayon. Verse 13, Bisaya. Apan, ako dali buot nga kamo mahimong walay kahibalo, mga igsoon, may tungod kanila nga nangatulog, arong nga kamo dili magkaguol, bisan ingon sa uban nga walay paglaom. Last week, I preached about the rapture. Nagwali ko kabayan sa pagbalik ni Kristo arong magsakgaw sa mga naluwas o mudala na itong nato sa langit. And here we are back in 1 Thessalonians 4 again. In verse 14 starts talking about the rapture. But today we're going to be looking at the other side. Nag-istorya siya dari kabayan sa mga tao nga namatay na. So my message this morning is, I know the end of the story. Kabalo ko sa katapusan sa sugilanon or istorya. I know the end of the story. Magamo na ta? Dayon kamo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you bless the message today? God, I don't know exactly why you want us to hear this truth this morning, but it's such an important truth. Help us, God, as Christians, to recognize your hand in our lives, even in the area of death. Thank you, God, that your plan is perfect. Wala kay sayop. O ikaw na'y plano para sa tanan, panghitabo sa mong kinabuhi. And Lord, would you help us, God, to recognize your hand. Help us, God, not to sorrow as others who have no hope. Thank you, God, for the hope that we have in Christ. Help us, God, to exercise that hope, that faith, and that confidence in our daily lives. Lord, we need you today. Bless, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang hilisgotan or ang tema sa mensahe karon is a little bit sad, makasubo gamay, but it's very much a part of the Christian life. Talagsaon gayod ang kasiguruhan nga anaa ni ining kalibutan na. Daghan man ang mga kadudahan, daghang butang ko just wala ta kabalo unsa mahitabo. We just don't know. Makaplano ta, makaandam ta, pero wala ta kabalo unsa gayud ang mahitabo. Turn with me to James chapter 4 and verse 14. James chapter 4 and verse 14. James chapter 4 and verse 14. Kunana say amen? Give you another second. It's near the end of the Bible, the book after Hebrews. Kung makita nimo ang Hebrews, Hebreohanon, ang sunod maong James, or sa Bisaya, Hakabu. Kaya James sa Greek naggikan sa Hebrew name Jacob. In English, Jacob, sa Hebrew, Hakabu. And sa among Biblia, atong Biblia, wala sila naggamit sa ngalan Santiago because it's very, very Catholic. And Santiago, it's saint. It's the word saint with a Spanish suffix. So we use the word Hakabu rather than Santiago para sa James. That is on purpose. James chapter 4 verse 14. Kung nana say amen? Whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time, and then vanisheth away.
Sanglit kamo, wala na sayon, unsang may tabo sa ugma. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kini sama sa alisngaw, nga nagapakita sa mubong panahon, ug unya, naga kahanaw. Wala ta kabalo, what James says here, wala ta kabalo kung unsay mahitabo ugma. Labi na, wala ta kabalo kung unsay mahitabo sunod tuig. Og sigurado, wala ta kabalo unsay mahitabo napulo ka tuig gikan karon. Magaplano ta, magalaom ta, pero wala ta kabalo. Ang kinabuhi diri sa kalibutan napulo gayud sa kadudahan. Wala ko kabalo sa akong magpuyo napulo ka tuig gikan karon. Naglaom ko nga diri ra gyapon, naglaom ko. Pero wala ko kabalo. Dili ko makasaad. Kaya ang Diyos lang nahibalo unsay mahitabo sa umaabot. That was our theme in Sunday school in men's class this morning. Ang Diyos nahibalo daan nga si Haman moabot o maghimo siya sa plano o mupatay sa tanan Hudeo. So ang Diyos naghimo sa kasalbaran daan. That was the lesson, the theme that I taught in men's class this morning. Ang Diyos naghimo na sa kasalbaran para sa problema sa wala pang problema nahitabo. God is the only one who knows the future. Turn with me to Isaiah chapter 46 and verse number 10. Isaiah chapter 46 and verse number 10. Ang Diyos lang nahibalo sa mga panghitabo sa umaabot. Isaiah chapter 46 and verse 10. Kini nakastorya kabayan sa Diyos. Kabayan sa, can I say ang mahimo sa Diyos? What God can do. Isaiah chapter 46 verse 10. Kung nana, say amen? Declaring the end from the beginning, and from ancient times the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Bisaya. Nagapahayag, so ang Diyos, nagapahayag sa katapusan, gikan sa sinugdan. What does that mean? God says, kung ikaw nasa sinugdanan sa bisan unsa, nagsugod na, ako makisulti nimo sa katapusan, bisan wala pa niabot. Gikan sa sinugdanan, makapahayag ko daan sa katapusan. That's what this means here. Balik na. Nagapahayag sa katapusan, gikan sa sinugdan, o gikan sa karaang mga panahon, sa mga butang, meaning nagapahayag sa mga butang nga wala pa nahimo nga nagiingon ang akong tambag mo pabilin ug ako mo buhat sa tanan nga akong ikahimuot. Only God can tell the end from the beginning. Ang Diyos lang makasulti nimo daan sa katapusan sa bisan unsang butang. You know what that means? That means diya sa sinugdanan sa kalibutan. Ang Diyos nahibalo na kung unsa ang katapusan. Sa diya, nagbago pa siya, nagfinish, nagmugna. Si Adam, bago pa ni Mata, na bago pa ang Diyos nagginhawa, nagbutang sa ginhawa sa kinabuhi diya, sa nostrils ni Adam. Bago pa siya ni Mata, si Adam ni Mata. O ang Diyos kabalo na, niyan ang panahon na sa katapusan sa kalibutan. He can tell the end from the beginning. We are trapped in time. What is trapped? Not litag. Litag ba? Nalitag ta sa panahon. Can I say that? Meaning, dili ta makabalhin-balhin sa panahon. Kita kinahanglan maghula hangtod ugma aron mo kita unsa mahitabo ugma. Ang Dios nagawa sa time, siya makasulti sa tanan gikan sa beginning ngadto sa katapusan. He's God. Do you know what that means practically for us? Diya sa sinugdanan gayud sa imong kinabuhi, ang Diyos nahibalo na sa katapusan. That doesn't mean He makes your decisions for you. It just means He knows the decisions you're going to make. Ang Diyos nahibalo unsa imong buhaton sa wala pa ka nagdesisyon. Ang atong Diyos wala gayud na surpresa. And that's very important. Kay kung kita masurpresa, masamok ta kali. Dalik yun ta masamok kung na-surprise, kung na-bad news, wala ta nag-expectar. Pero wala'y bad news, nag-surprise sa Ginoo. Kaya nga naman, He knows the end from the beginning.
Gikan sa sinugdanan gayud, nahibalo na siya sa katapusan, bisan wala pa nahitabo. That's very important for us as we seek to trust God. Importante kayo nga kita makasabot, siya manggod nahibalo sa katapusan sa tanan. Turn with me, Psalm chapter 90, verse 9. Psalm chapter 90 and verse 9. Psalm chapter 90 and verse 9. Psalm chapter 90 and verse 9. Kunana, say amen? For all our days are passed away in thy wrath. Now look at this next sentence. We spend our years as a tale that is told. Now, dali ko mag-uyong gayud sa ilang pagka-translate sa pulong spend. Sila nag-translate spend nga nagtapos, but I don't think, it doesn't mean we end, it means we spend. So I'm going to use the word nagahin, kaya para na ako mas sakto kung magkampara ka sa English. Kayang tanan na mong mga adlaw, nagahanaw, diha sa imong kapungot. Kami nagahin sa among katuigan, ingon sa usa ka sugilanon nga gisugilon. Sa pananaw sa Diyos, ang atong kinabuhi sama sa story. Og siya, kabalo sa katapusan, bisan kita napa sa sinugdanan. Kaya sa sinugdanan sa atong sugilanon sa kinabuhi, ang Diyos kabalo nadaan sa katapusan. Sa diabatanon, bata pa mi, many times kami naghangyo sa akong mama, among papa, read me a book. And I had two older sisters who said, can you read me a story? By the way, parents, reading to your children is much better than giving them a cell phone. Just saying. And how you say, basahi ang imong anak? Can I say that? Basahi? Basahi ang imong anak. Read to your children. It stirs their mind. It makes them smarter. It helps them grow in their intellect. And cell phones, ang cellphone magpahabol sa utok sa imong anak. Can I say it that way? Read to your kids. But anyway, see, Pastor Mike, wala me books. I'm working on that, all right? I've written one book for kids. I'm going to write one more before I die. And maybe, magsulay pa ko. Ang Diyos kabalo sa katapusan, ako wala. But we had many, many books when we were children. And many times, kami maghangyo, can you read me a story? My dad mag-uli siya, gikan sa work, kapoy gayud siya. Karano siya maghigda dito sa sala, matulog-tulog ra. Dad, can you read us a story? All right, sit up, pick up the book, mag-start siya magbasa. But every book in the house, kami nakadungog na daghang panahon balik-balik. Di ba? Kabalo mi sa katapusan. So bisan scary kayo ang story, human sa first time wala nagkulba kay kabalo nadaan sa katapusan. Di ba? Kung kabalo ka sa katapusan sa story, dali na ka kinalang ma-stress kay kabalo sa katapusan. Does that make sense to y'all? Sa first time, huy, nahadlo, unsay mahitabo sa tao sa story, huy, unsay mahitabo. Pero sa ikadua, what na-stress, kabalo na. Ikatulo, dilit yun. Diba? Malingag yapon. Pero wala na ikabalaka kay kabalo na ka sa katapusan sa story. Tinod ba? Ang Diyos, sa diha nagmugna siya kanimo diha sa taguangkan, I always mix it up, taguangkan sa imong inahan. Nahibalo na siya daan sa katapusan sa imong sugilanon. And that should give you comfort. Kana angay nga kita mag-angkon sa kahupay, pinaagi niya nga kamatuoran. Kung kabalo na ang Diyos sa katapusan sa atong story, you know what that means? He never stresses about the things we stress about. Dali gayud siya makulbaan. Huy! Huwag ko nag-expect! No, kabalo na siya daan. Dali gayud siya ma-surprise, ha? Pamina sa imong pastor karong buntag. Sa wala pa, nagsugod ang sugilanon sa imong kinabuhi. Ang imong Diyos nahibalo na sa katapusan.
Kami nagahin sa among katuigan ingon sa uska sugilanon nga gisugilon. Now don't get any strange ideas. That doesn't mean that we don't have free will. It just means God knows. Ang Diyos wala nag-controla sa atong mga decision. Just kabalo na siya daan unsa atong himuon. Some people get weird ideas. Ayaw kabala kagabayan nila. Ang Diyos, iyang nahibaloan ang pizza, watch me na, sa imong pagkatao, ang pizza sa imong kamatayon, ug ang tanan nga mahitabo sa tunga-tunga niining duha. He knows it all. We spend our years as a tale that is told. Now look with me at verse 10. So in verse 9 we see, ang Diyos nahibalo sa tibok story, dayon tanaw ang gisulti sa verse 10. This is Moses speaking, by the way. Si Moses ang nagsulat sa Psalm 90 ug basing Psalm 91 pod. Pero sigurado Psalm 90 gisulat ni Moses. The days of our years are 80 years and 10. Pila ka buok ka na? 80 years and 10. 70. 3 score. Score is 20. 3 times 20 is, come on math teachers, 3 times 20 is 60 plus 10 is 70. So 80 years and 10. And if by reason of strength they be 80 years. So how many years is that? 4 20s is 80. 80 years, yet is their strength, labor, and sorrow. Watch. For it, our life, it is soon cut off and we fly away. Ang mga adlaw sa among katuigan kan uman og napulo. O kung tungod sa hinungdan sa kusog, sila mahimong kawaloan katuig. Sa gihapon ang ilang kusog paghago og kaguol. Kay kini sa madali maputol o kami manglupad palayo. Kanang kung mamatiktan ninyo ang attitude sa Diyos kabayan sa kamatayon ni ining bersikulo ha. Sa pananaw sa Diyos, ang kamatayon, dali grabe kayo. Dali grabe kayo. Ang kamatayon para sa Diyos, maol lamang ang bahin sa kinabuhi. Matao ta, magkinabuhi sa pipila ka tuig, dari sa kalibutan, dayon manglupad na palayo. Kanang kinabuhi sa tao. Ang Biblia ang nagyong sa laing dapit, are not the people grass? Dili ba ang mga tao, what is grass? Balili or sagbot? Dili ba ang tao, ang katawhan? Sagbot. Unsay sagbot? Dali mo tubo, dali malaya, dali mawala. Kanang kinabuhi. O ang Ginoo, what I want you to see here is very simple. Ang Ginoo dali gayon mabalaka kabahin sa kamatayon sa tao. Kita ra mabalaka kabahin niya na. Ang Diyos dili. Kay para sa Ginoo ang kamatayon mao lamang ang bahin. Watch now. Bahin lang sa iyang kababuton alang sa tanan niyang katawhan. Ay listen, kung natawo ka, ang Diyos nagplano daan ng puhon-puhon mamatay ka. It's part of God's will. Ang Diyos dili ganahan nga kita mabuhit dari sa kalibutan hangtod sa kangturan nining daotang nga unod. So death is part of the plan. Unless of course Jesus comes back like we talked about last week in the rapture. Ang Diyos dili gayud ma-stress kabahin sa kamatayon. Watch. Kay iya nang nahibaloan ang katapusan sa atong sugilanon. Why doesn't God get all upset about death? We do. Masamok ta, basin mamatay, di ko ready. Ma-stress ta, bisan naluwas ta, ma-stress ta, kabayan sa kamatayon, sa atong kagulingon, kamatayon, sa atong gighugma. Ang Diyos dili gayud. Kaya nga naman, nahibalo siya daan sa katapusan sa story. And when you know the end of the story, you don't have to stress anymore. Kung kabalo ka sa katapusan sa story, dali na ka, kilala mabalaka. I'd like to point out to our church this morning, we shouldn't look at death like the world does.
Dalit dapat ta maghuno-huno kabayan sa kamatayon sama niining kalibutan na. Kung naluwas na ka, dalit na ka kinahanglan mabalaka kabayan sa kamatayon. Dalit man good. Kung imong mga, watch me now, this is a little harder. Kung imong mga gihigugma, naluwas na, dalit na ka kinahanglan mabalaka kabayan sa ilang kamatayon. Kay nakabalo na ta sa katapusan sa story. Ang Diyos wala nabalaka, ngano man kita nga nangaluwas, mabalaka gihapon kabayan sa kamatayon. Ang Ginoo nga gisaligan na to, wala siya nabalaka, ngano man nabalaka ta. Pastor Mike, lahi manggod. Lahi manggod ang among kahimtang diri sa kalibutan. Ang Diyos na hibalo sa katapusan sa among sugilanon, kami wala. But that's where you're wrong. Nahidaghang butang kung kini ang pagkatao o kini ang kamatayon. Nahidaghang gayud nga butang dari wala gayud ta nahibalo. What ay idea unsay may tabo ugma, sunod semana, sunod tuig, sunod 20 years wala ta kabalo. But we do know the end of the story. Wala ta kabalo sa mga chapters sa tunga-tunga. Pero kabalo ta sa katapusan. Kabalo gayud ta sa katapusan. Go back with me to James chapter 4 again. James chapter 4 and verse 14. Have you ever noticed the world doesn't like talking about death? Ang kalibutan maglikay sa hilisgutan sa kamatayon, dali komportable. Diba? The world avoids it. Usahay naitigulang, hapit na mamatay. Ang tigulang kabalo, hapit na siya mamatay. Ang iyang anak kabalo nga siya, hapit na siya mamatay. Pero ang pamilya magdumili nga magastorya sa ilang parente kabayan ni anak. That's selfish. When someone knows they're dying, they want to talk about it. But many times, ang mga anak dalit buot. We as Christians shouldn't live that way. I thank God, sa diya, nahibalo na ta nga ang mama ni Ma'am Ruth, terminal man ang iyang cancer. Wala na cure. Wala na kaayuhan. Salamat sa Ginoo nga iyang mama o iyang papa nag-atubang sa kamatuoran nga mamatay siya aron nami time nga maggahin sa time uban niya sa wala pa siya niadto sa langit. If we just pretended everything's going to be fine, we would have lost some very special time with her mom and dad. Are you listening to me this morning? We shouldn't look at death like the world does. Kay kita kabalo sa katapusan sa story. Yes, naidaghang butang dari sa kalibutan, kadudahan gayon. Wala ta kabalo sa mga details dari, pero kabalo ta sa katapusan. You say, Pastor Mike, what is the end of the story? We'll go back to James 4. Are we in verse 14? James 4, verse 14. Whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? So what do we not know? Wala ta kabalo sa umaabot diri sa kalibutan. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Sanglit kamo, wala na sayon, unsang mahitabo sa ugma. Kay unsa bang inyong kinabuhi? Kini sa masalis nga nagapakita sa mubong panahon, ug unya nagakahanaw. Naidagang butang niining kinabuhiya nga wala pa ta masayod. Kadaghang sa kadudahan. But we do know this. We don't know what's going to happen tomorrow. But what do we know from this verse? Mubo kaayo kini nga kinabuhi. Naghimo ko gamay nga poem gahapon sa Bisaya. Kining kinabuhiya samas alis ngaw nga sa dalit madugay dali mahanaw. We know that unless Jesus comes back and takes us all to heaven in the rapture, there's one thing we do know. We are going to die one day. O walay pulos ang idea nga, o dali ko ganan maghuno-huno kabayan niya na, kinahanglan ta maghuno-huno kabayan niya na aron magandam. We know life is short, and we don't know when it's going to end, but we know it's going to end. Go back with me to Psalm 90. We just read this a moment ago, Psalm 90, verse 10.
Psalm 90 verse 10. Psalm 90 verse 10. Kung nanasa, amen? The days of our years are 80 years and 10, and if by reason of strength they be 80 years, yet is their strength labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Kay kini sa madali maputol, o kami manglupad palayo. See, Pastor Mike, God knows the end of the story, but we don't. Yes, we do. Kitang tanan padulong sa kamatayon. All of us. Kung si Jesus dili mo balik dinhi sa kalibutan mo kuha na to diya sa rapture, ikaw ug tanan nimong gihigugma mamatay pohon-pohon. We know that. Wala ta kabalo unsay mahitabo ugma, but we know death is coming. Walay pagduda. Pwede ta maglikay-likay sa hilisgotan, pero padulong gyapon ang kamatayon. And may I just point out, kitang tanan mamatay pohon-pohon, o kana manggayud ang kababuton sa Diyos. It's God's will. Ang kamatayon mao lamang ang bahing sa kinabuhi. Here's the very sad and a little bit dark truth. The only thing in our earthly life that is absolutely certain is that it will end. Everything else is doubtful. Now, of course, we know God loves us, we know salvation, but as far as ang atong yutanong kinabuhi dere, naius ka kasiguruhan ra, mutapos pohon-pohon. You might think, Pastor Mike, kini dili us ka malipayong nga mensahe. Kami nagsimba karon aron ma-encourage. Pero ikaw nagsulti nga, ang kamatayon lang ang kasiguruhan diri sa kinabuhi. Kana pa imong gisulti kana gayud. Sakto, sabtan na nimo. Ug kung ang Diyos, watch me now, ang Diyos wala na stress sa kamatayon. So I'm saying today, we shouldn't either. We know it's coming. Kabulutang ang kamatayong padulong. Dali dapat ta maisama nining kalibutana nga ma-stress ka bayan sa kamatayon. Pastor Mike, wala ko nakasapot. Unsay klase sa message ni ini? How can this be encouraging? Oh, it's very, very simple. Over and over I've said the same thing. We know the end of the story. But listen to me. Kung naluwas na ka, ang kamatayon dili ang katapusan sa imong sugilanon. And that's the reason we can face death different than the world. Yes, kabulutang ang kamatayong padulong. Pero ang kamatayon dili ang katapusan. Ang kamatayon mao lamang ang tulay ngadto sa sunod kinabuhi. Niaging Thursday, sa gabi si Ma'am Meritus nag-finish sa pagbasa sa Tibok New Testament. Nagbasa siya sa Revelation. Friday sa buntag, siya nagyon ako, makahadlok gayud, Pastor, ang Revelation? Makahadlok gayud? Dayon, nag-smile siya, nagkuha sa yung phone, nag-screenshot siya sa uska verse. She said, pero kini akong favorite verse sa Revelation. Can I show it to you? Revelation 21 verse 4. Somebody needs to tell Mom Meritus, she's famous, she got to be a part of my sermon. Revelation 21 verse 4. Revelation 21 verse 4. Revelation 21 verse 4. Kung nana say amen? And God shall wipe away all tears from their eyes. Apil nagyud ta dere. And there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. O ang Diyos mupahid sa tanan luha, gikan sa ilang mga mata, o wala na'y kamatayon, ni kaguol, ni paghilak, ni aduna pa'y bisan unsa nga kasakit, kayang nauna nga mga butang nangahanaw na. Pwede ba kung mga tanat ni mo karong buntag? Nga naman lagi.
Mabalakat ta kabahin sa pagkaadto niya nga klase sa lugar. Nga naman lagi, mabalakat ta kabahin sa atong mga gigugma nga muadto gayon niya nga klase sa lugar. Ang lugar diin si Jesus mismo mupahid sa tanan natong mga luha. Ay daghang luha diri sa kalibutan, di ba? Ang lugar diin wala na'y kamatayon. Wala na'y bye-bye. Never say goodbye again. Ang lugar nga wala na'y kasubo, wala na'y kaguol, wala na'y paghilak, wala na'y kasakit, wala na'y problema sa mga relasyon, wala na'y bisyo, wala na'y pagtintal, wala na'y addiction, wala na'y pag-abusar, wala na'y kalibog, wala na'y kagubot. Nga naman kita mabalaka kabahin sa pag-ato dito. Nga naman mabalaka ta kabahin sa pag-ato sa atong langit nung panimalay. Diin wala na'y problema hangtod sa kanturan. Ang kamatayon, mao lamang ang sakyanan nga mutalat na to gikan sa daot nga kalibutan ngadto sa perpekto nga langit. Nga naman mabalakat ta kabayan sa pagadto. Nga naman mabalakat ta kabayan sa atong naluwas nga gigugma. Turn with me to 1 Thessalonians 4 again. Go back to 1 Thessalonians, our first text verse. I am not saying today, dili angay nga kita dili angay lang kanato nga magsubo kung ang gigugma mamatay. Dili kayud ko magwali niya na karon. 1 Thessalonians 4 verse 13. Let's tie this message together. 1 Thessalonians 4:13. Kung nasa amen? But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Apan ako dilibot nga kamo mahimong walay kahibalo, mga igsoon, may tungod kanila nga nangatulog, aron nga kamo dali magkaguol bisan ingon sa uban nga walay paglaom. Si Paul wala nagyon diri nga dili angay lang kanato nga magsubo kung atong gigugma mamatay. Iyang gisulti nga dili angay alang kanato nga magsubo sama kanila nga walay paglaom. Kita dili magkaguol sama sa mga tao ni ining kalibutana. Dili ta kinahanglan ma-stress, ma-worry, mabalaka. Kay kabalo gayud ta sa katapusan sa sugilanon. Oh, we don't know all the details. Wala ta kabalo kanusa kita mo ato, wala ta kabalo kanusa atong gigugma mo ato. Pero kabalo ta sa katapusan, we know where we're going. Wala ko kabalo asa ko magpuyo 10 years gikan karon. Pero kabalo gayud ko asa ko magpuyo 100 years gikan karon. Walay pagduda. Walay pagduda. Diha sa panahon sa kamatayon, ang mga magtutuo diha ni Jesus Kristo napay paglaom kay kita kabalo asa silang gigugma nato miadto. Pila ka bulan nilabay gisula nako ang usa ka balak. Kinsa kabalo sa the sign word balak, poem sa English, balak lalong gyud. And nag-translate ko sa song, so ganan ko maghimo sa mga poems, pero songs most of the time. Pero kini poem gayud. Dili translation gayud kay nagbase ko sa English, pero lahi gayud. Pero ganan ko mubasa ninyo nga poem. Gitawag ni, Kung Ikaw Man ang Mouna. Sama nga kapares, nakistorya sa iyang asawa, iyang bana, etc. Kung ikaw man ang mouna, ug ako biyaan, ug ako maginusara dinhis kalibutan. Diha sa mataglakan ko sa ako ang dalan, hawiran nako ang tanan natong panumduman. Kadaghan kalipay nato dinhis kalibutan, ug bisan nawala na ka kana akong kuptan.
Kanunay makakita ko sa pagpahiyom mo, ang katahom si mong tingog, madunggang pa nako. Siyempre, gimingaw ko ni mo, dinhis akong dalan, apan di gyud mawala ang atong panumduman. Bisan ikaw mihawa na, ako nalipay pa, alang sa tanang panahon nga nag-uban kita. Bisan naghila ko karon. Sa dakong kasubo, sa gihapon may paglaom, dinhis kalag nako. Kay naa kasiguruhan nga gihawiran ko, ako sa dili madugay, mukita kanimo. Truth Baptist Church, nagsulay ako, musulti ninyo karong buntag. Kung nahibalo na ka sa katapusan sa sugilanon, wala na kay rasa nga mabalaka. Magsubo, maghila ko, siyempre. Sakto gayud ka na. Kung ang gigo man imo mamatay, kinahanglan ka maghila. Kana ang paggawa sa sakit gikan sa sulod. It's part of God's plan. Tears are healthy. Ang luha mao ang bahin sa pagpaayo sa sakit sa kalag. Magsubo, yes. Magguol, yes. Magdismaya, dili. Dili. Diya sa panahon sa kamatayon, magsubo ta, apan dalit ta magsubo sama kanila nga walay paglaom, kay ato nang nahibaloan ang katapusan sa sugilanon. Kung ako ang muadto, kabalo ko sa padulong. Kung ang giguman ako muuna, kabalo ko ako muapas. Naipaglaom para sa Kristohanon diya sa panahon sa kamatayon. Bible says in Proverbs, the righteous hath hope in his death. Truth Baptist Church, we don't talk about death, dali comfortable, but the Bible's very frank about it. Kita nga nangaluwas, dali angay nga kita maghuno-huna kabayan sa kamatayon sama nining kalibutana, kay kabalota sa katapusan sa sugilanon. We spend our lives as a year that I said our years as a tale that is told. Murag kitang dari karon naluwas na, wala ni bisita. Murag kitang tanan naluwas. So kini mag-apply lang sa atong mga membro dari, wala ko gabalo sa rasa nagwali ko ni ini karon, naglaom ko kini nga kamatuoran para sa umaabot pa, dugay-dugay pa. Pero wala ko gabalo. Let's make sure we walk with God and keep our own heart right with God. So when the time comes, where ang Diyos nagplano daan, ang adlaw sa kamatayon sa among kaugaling or sa gigugman namo nato, nga ready gayud ta. Ready gayud ta mo salig yapon sa Ginoo. Dili matarog sa atong pagtuo. Kung magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, basta lang napadari sa kalibutan. Let's face death the way God faces it. It's just a vehicle to heaven. Wala ta kabalo unsay sakyanan nga wala ta kabalo unsay sakyanan nga I don't know how to say that. We don't know what vehicle we're gonna ride. Wala ta kabalo sa paagi, pero kabalo ta sa padulong. Unusual message. But here's the message. Make sure we trust God. Let's keep our eyes on Jesus. Dili siya masayop nining kinabuhi nato. And every head bowed, every eye closed.